and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. For miracle. Airport gyud. Nang, nahasol ko. Nasamok ang akong huna-huna kon. Kung tug-ana na balang gyud kanako. Ha? Ngano ka rin? Unsa may imong itog anak ko? Sultihi ko. Uwa ka ha. Sugatan ni Milan si Senyorita Hazel? O, unsa? Kalimtin lang to akong gisulti nang. Daoy, sa minahitabo na ako eh. Karon ang graduation nila ni Senyorita. Labing siguro, nagparty gyud to sila. Sakto sad nang no. Mupauli na lang ko nang. Dili talang kaubanan kay basin og nadugay ra to si Milan. Sige ka rin. Pauli na lang, day. Ni ana turong taod-taod si Milan. Sige nang. Ato na lang ko. Daoy. Na-timing lang ka nga. Milayas ang senyorita. Unya na dugay sad sa papauli si Milan. Pero ingon man kit si Senyor Emilio nga gisprayhan kuno siya ni senyorita. Ngano man sa ka nga nahimo mo to senyorita? Grabe sang Milan oy. Kwapa man sa tunta ko. Pero wag gyud di makita ni Milan. Maogi iyang gihigugma ang babae nga wa siya magustuhi sa amahan. Hain man ni ka si Milan. Niya na ka nga akong mahal. Gusto na kong makakita sa kong mahal nga mag-graduate. Pero, unsa mo kinahitabo niya? Duro niyang hilak. Ug ang akong mahal, dili mo hilak kung dili grabe ang hinungdan. Gusto na kong makakita niya. Aron masairon ko, unsay giingon niyang grabe. Gipasakitan gani siya sa iyang amahan. Manubag yun nako si Senyor Emilio. Nanggawas ng mga pasahero. Hain man ka nga kumahal. Ni anak ka nga kumahal. Dili ko tantangon ang akong mask o kao. Mayon tagoy makailan ako. Aron, dili ni makasumbong sa demonyo kung amahan. Ni anak ka nga akong mahal. Ay, ni anak kong bag. Ay, makang ako mahal. Mahal! Di ako! Karang akong mahal. Mahal! Salamat nga imong yung kong isugat. Abiyang mong Barbie. Mahal. Mahal kinala makasakilin ta. Aron, way makabantay na ito nini. Di ara diri ang taksi. Ay, nang taksi mahal. Kinahanglan nga makasakay dayon ta. Wa ka na angay pang kabalakan, mahal. Giandaman ko na ikaw ang imong kapuyan. Di man dako, pero nakasiguro ko nga komportable kang mupuyo dito. Ay, salamat kaayo, mahal. Unsa mo tong gingon imong nahitabo nimo, ha? Gusto na ko masayon. Ato na lang ta magsulti nig-abot na to sa imong giandam nga puyan ako. Salamat gyud kaayo, mahal, sa pag-atiman ako. Of course. Di mahimong pasagdan ko ang hangyo sa kumahal. Gigutom ka na? Ikaw? Mag-order na unya ta. Mahal, sorry ha. Dili kondo ang akong gikuha aron imong kapuyan. Okay ra gyud, mahal. Malipayon ko mupuyo sa imong gipili na akong kapuyan. Mahal, may sorpresa ba ko nimo? Sorpresa? Unsa man na? Doon na di sorpresa nga itugan. Unya na, inig-abot na to sa imong puyan. Animal.
Hangtod karon, dili ko pa mabuka ang ako mga mata. Tungod sa kahang nitong gispray ni Hazel na ako. Dili ba ka akong... Di ba ka ito makabuta? Si Karen katapusan akong gitawag. Idiretso ko lang upindot kining call. Natuman baka niya ang akong gisugo. Senyor Emilio, si Karen eh. Unsa man? Imo bang nakita si Hazel? Wa man diri, Senyor Emilio. Kadtong saop. Kadtong ingan lang og Milan. Naba? Wa para pa maapot si Milan. Ako kahang tug-anan. Kadiyot. Nga naman. Taptapan ko ng imong mga mata. Wawa. Surprise, gidi ay. Basta mahal, kinahanglan doon nag surprise. Akong tag-ano na. Gi, sway tagan. Samtang ako pang taptapan ng imong mga mata. Mga kaba-kaba nga naglupad-lupad. Dali na. Ayaw ka, Dok. Paglakang kay gunitan tika. Okay. Basta, dili ko madagma ha. Hindi lagi. Lakang na. Okay. Naabli ng pultahan? Oh. Okay. Iso na ta sa imong kwarto. Balik na ko sira sa aron tangtangan ka na ko sa gitap-tap ko ni mong panyo. Wa ka ba yung isa kong panyo, mahal? Humot kayo ang imong panyo, mahal. Ako na sira ng pultahan, ha? Aron pagsiguro, akong ilak aron kita ra yung duha. Ang niya sa sud. Dali, mahal. Excited na kayo ko sa imong surprise, ha? Oo. Okay. Ako nang kuhaon ang gitap-tap na ko sa imong mata, ha? Bukha ang imong mga mata. Ako na. Ikaw na, mahal. Ikaw ang Mona Lisa sa akong kinabuhi. Ug ang imong kulagway. Mo'y gihimo kong inspirasyon aron magpabiling init ang atong duha ka pagpati. Mahal, I love you. I love you too. Kaksa ko kukut, mahal. Ayaw ko buhi. Aron dili ko magtuo nga dam ko lang kining ako karong nabatyagan. Mahal, ingon di ay ko ini ka mahal ni mo. Ikaw ang tanang-aran ako. Magpabuhay ka na. Dali. Ayaw na ko buhi sa pag-apos, mahal. Wa pa ko matagpaw sa atong moment. Ayaw na ko buhi. Paigdaan ka na ako. Mag-atubang ka man gihapon sa imong litrato. Diin man ka, ana. Sa cellphone niya imong gihatag. Alsahon ka na ako, ha? Ug ibutang sa kama. Umali ko mo hinda, samtang magsunong sa akong litrato. Gabi naman kaayo ron. Pero wa pa gyud mauli si Milan. Hain mong kaha siya. Mingaw na kaayo ang palibot. Ngit-ngit og ang naghatag og kahayag. Maulang ang mga aninipot nga murag nagsayaw-sayaw sa kangit-ngit. Ay, Milan, hain naman taon ka dong. Hinaot nga way daot ang nahitabo nimo. Natagbago ng sinudong sa imong litrato? Dili man ako mauyi akong nakita sa litrato. Kinsa mo day? Ikaw. Ikaw yun. Huwag ka pagod, ma. Uy, hala. Nalimot man di ay ko nga wa pa ko'y panihapon. Mag-order lang tag atong makaon.
Nang ilang. Oy, kinsa na? Ako nang. Si Karen ni nang. Ang kadiyot daya kaya akong ablihan ng pultahan. Oh, ngunit amang ka. Dali, dayon diri ka rin. Wa pa gyud mauli si Milanang. Ay, ho palagi, uy. Nabalakan akong maayo. Nakatultul man ko sa bahay sa din nila ni Milan. Ato kang atuon nang. Murag dili man sa bahay ilang din ang iyang adtoon. Ay, kuan kining may abogado nga gihatag ang din aron mao'y makatabang ni Milan. Gikapoy man ko, mahal. Gusto na ko matug. Uy, wa pa kay kaon. Kato na hitabo na mo sa demonyo kong amahan. Mo'y nakapaluyan ako maayo. Gusto to. Sugin nila ko. Unsa tong hitabuan. Huwag ko magtuo nga makahimo atong akong amahan. Maayo ka kayong pagkakupa ang akong respeto niya. Unsa may iyang gibuhat? May nanuktok sa batahan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!